Gipasaka na og upat ka count sa estafa ang gingong mangingilad nga kasagaran mo biktima sa mga senior citizens. Samtama biktima dili gyud mo atras sa kasong gipasaka batok sa suspect. Si Chona Carion sa report. Upat ka mga senior citizen ang mipasakag kaso batok kang Mylene Villomo human gingong nangilad kanila og misibat sa ilang mga alahas o kwarta. Sa pagkakaron, upat pa lang ka mga kasong estafa ang napasaka samtang gipaabot nga i-file usab ang kasong may kalambigitan sa ginadiling drogas. Kini human nakuha sa posisyon ni Villomo ang kapin 9 gramos nga gituang shabu atol sa pagsikop kaniya. Nasakmitan usab siya og fake money ug mga alahas. Matod sa usa sa mga biktima nga si Corazon Iba, 74 anyos, nga dili gyud niya mapasaylo si Villomo o porsigido gyud siya nga mopadayon sa kaso. Kay matod ni Ibas, ang kwarta nga nakuha kaniya ni Villomo maoto ang gikan sa giprenda niyang singsing kay iya unta nga ipalit og tambal. Di dyan ako mapasaylo siya kay ako nasakit ko atong pila ka buwan tungod sa kwarta bitaw nga ako yung gikagoon nga ako'y nagdata sa singsing nga hangtod karon wa pa jud ko na impas. Oh, unya mao ni nga nagsabot mi akong mga kauban nga dili ginamo siya pabuhian bitaw kay maanad man siya may magkamiray iyang buhatan sa ingon. Ang Mandawi City Police Office may coordinate na sa Talisay City Police gumikan kay adunay warrant of arrest si Villomo sa kasong estafa gihapon. Aduna nay daghang nagpangutana sa kapulisan sa dakbayan kay nabiktima usab ni Villomo ug andam nga mopasaka og kaso batok sa suspect. Uban ni Marlon Melgazo, Chona Carion, Balitang Bisda.